bawon niya. Pagkaan lo Lisa. Gatas nila. Salamat kaso kay Luoy mga bata po yan, din makahilak yung mga ako kay hindi naman, uloy ka man ang mga pagtilayan ito kong gatas mo. Ngayon man. Ayun, dito mga gatas. Hilak si Ali. Kisa na. Agoy! Mabalik, sige kisa ni Jack pinapit. Usahay, mawate ba nga strong takaadyo. Tara ko panahon nga moabot jud nga ka mabati ni mga kapoy na si kaadyo. Nga makahana patagdagatan. Pero di lagi, nagkamera kong taas ng kinabuhi sa Ginoo. Hi guys, karon dai demis merkado sa Alicia kay kanang mo ni mag merkado sa Alicia dai guys. Sugira ko nakaklip ning video. Palit ko gamay kaazo nga sa lubong ni Aliana ng Lixian. Gamay guys nga grocery para sa ilang pag-eskwela adlaw kanang gatas kay si Aliana lagi kuno di kunong sugot og di makain mo gatas. Pela may oras Diana dai mi. Ako guys, mo share ko gamay sa mga bata pud og kanang nay sobra-sobra pa sweldo kay luoy pwede mga bata kani si Aliana di jud ko pwede dimin mo gatas ja si Ali baza guys wa pud kadzoy income kay wa lagi tapi trabaho so luoy ni mga bata kinahanglan pud atang shiran og gamay madyon naman ni guys yung mga bata gi palitan na namo upuan pero ilang gatas ilang duha ni Abdi sur babri wa mga thank you. Thank you, Maika. Anja. Bain-bain mo dana ha. Biskuit. Diyan mo nung eskwela. Ba sila sa kalay. Kabang sa may ka say. Ha? Mamay sa mga. Sama mo thank you. Thank you, Maika. Ikaw ulit thank you. Ano mo ikaw? Yo welcome. Pagkuan mo ha, binatan mo eskwela ha. Nasa naman ni namoy mabawon kanang sa eskwela. Salamat Maika. Silang doon. Di abihan ka naman natin sa kuhan. Sana ikaw. Dahil Lixi. Pangatay na. Dahil Lixi na yung doon. Ito nga ramon yan kay tamis na. Di na pwede kuan kaya ang tamisa. Ato bang sa pagbuot ba na yung video na nag-video na namin. Lagi po sa ilang mga bawon niya. Pagkaan lo Lisa. Gatas nila. Salamat kaso kay lagi si Minudura. si Kuan si Gabal di mo balik ugma. Ay guys. Bawa ka. Papain to ipasok ugma ni Martes na. Mura no yung moday na bilin day. Sa film. To. Or salamat dahil na sa skin din ni Kuan. Like flavor day? Muro na. Meron ko din. Usara flavor? Tuwel. Magtakamot ka mo. Saging. Gamay natin dagante. Kapag dadan na magdara ko ganda nga ganun sa buntag. Si Roy rin gidadan. Si Roy may love saging. So may kuha na kawan. Kung pangihap nung yung barok, pila na to. Nakayap-yap eh. Kamera mo day kay ganina ang bugat ko ang sakit ang siko nagbitbit. Kamuray dada na. Guys, mahilig mo sa imim na ni mo palit daning ice candy ni Pastora lami manggod siya. So arang ibatas plastic kini ko maragi serapon kay gubil-gubil naman nagdaan sa pwede ra magi-plastic ibutang naman sprayer nagabot itos Valencia. Kaya mo namatay siya, namatay malugog dahil magana malugog. Namatay bitaw lugog. Di ganyo mas mo pa sa lugog nga ni dari ganina. Namatay bitaw anak mading kalaw no. Lugog. Tigawang naman ko. Di 76 pa. Kato na puti ba? Mahuli na to. Kay baway kay. Di na sakit ko naman. Kay po sa nang ilang grocery. Bago na naman ala sila. Salamat. Muli ka kay Luoy mga bata po.
Yan, din makahilak yung mga ako kay... Nasa sanya na? Luwi sana. Yung mga kuwan. Hindi naman, uloy ka man na mga pagtilayan ito kong gatas mo. Yun man. Oh, yun, huwag dito nagatas. Hilak si Ali. Hindi maluwi ka na mga timpla itong gatas. Yun man. Gatas ko no. Hindi rin malutas ang mataas siguro. Ano tasan na naman halalami dahil. Lami si jagkuan. Libor ka jagkuan. Lutasan na rin kala na, katigong naman ka. Tamay ka? Lutasan na. Yung mga mo, maluwi ka na. Timpla itong gatas mo. Ang kaigo na lang. Makaigo na lagi ng inyong gatas rin si Mana ha. Tulo man nakaplastik ng biskwit. Diya, ang gatas, sobra-sobra pa noon si Mana. So, si Mana na pod. Pohon. Parang ginoo. Ang ikaw nagangipon kay Ginoo sa napukurado yun. Ang hindi nang ako saging mga Saging ha? saging nga bahaw dali ang buhay. Paano ba ka saging nga bahaw? Di ang giprito, di Ya. kasukaran. Dahi man. Man nakasama din sa ilaw dari gilagid. Kasama na pud. Alaw. Maray magsinugdanan sa kuha. Mahina man doon sa pud. Ang imong maintenance na, ikatong para sa mga kolesterol. Wala. Na pa. Insakto naman na mo, nipad naman kung kuan. Nipad mas TV. Insakto na mahurot na insakto na to kabuan. Mas kuan. Na kuan. Insakto naman hindi mo kompetito. Hindi na ako ba't ito? Hindi na kay to kabuan naman. Wala na pang sweldo na eh. Kasi mabili. Makuha na sa bata kayo. Tayo na po sa kulo. Wala na yung bukad. Bukad tinggal sa kaguwang. At tagasabi ka ng hilaw. Di ko rin nang hinog. Hilaw po ni. Ang guwanga. Mahinog dugos punuan. Di grabe na tika. Sa pasak pa ito rin bigamit bitin. Grabe na tika Kaya kaguwang. sa ito guys. Nailata dari da. Amay lata. Ano na una. Karihan yung lutak. Lutak. Dari. Kari. Takay na di. Kana ka sa rin lata. Ibutang sa bag. Butang dito. At atong dadun. Lata, day. Huwag lata dahi. Day, lata, day ako, day. Taragsagin guys. Sa magidang nga. Grabe pang lutak ha. Hilaw rin ako. Hilaw. Ang dadun-dadun natin ka nasrak. Ha? Isa tagay mo la tara ibutang atong kutos rak raday kay mato na taga sa aloy banawan tang aloy. Dugay. Day, si Aloy ko sa food, parang tagunawan. Kapidang hama ko rizang lata day sa kaday. Sa may lata. Dapay lang hinog wa na. Alam mo. Tatay di nakakaginog. Eh, mukha na ako. Ginoo ko. Dali di day. Ayaw na, uy, butang riyak. Naman dali ko na. Tapos trato sa kay. Di, uy, yan ay kapos palinsa. Bye bye Anisa mo. Nay, kasami nay. Alena. Araya na to na mi day. Alena. Atong si tatay, usara kay im. Tatay katilaw. Ato sa mi. Baka niya timi na miss Nabis ko sang dagat. Bye! Bay daw, kay dagat ko na. Pero pa may vlog ni Tere, grabe. Isa ka payas. Andito kuran. Tara. Kita na ko na. Tana kay silo yato sa mi. Na kay sanga na saging guys. Bye-bye. Nga mo ni kalingawan day ko. Bahalag din dabi kay Dere. Siro ira may Akong sabligan, ako ang igay sa buwan na gamit. Tara. Babay na din na yatimi. Babay na. Kisi na. Agoy! Babay lik sige kisan ni Jack pinaputi. Kisan. Azolo para ruho dai. Masa kayo dyan ha. Kasami nay. Bye. Ayaw dungagi. Ayaw dungagi. Ado na. Ayaw! Namuwang kaloy? Aw. Ato sa mitay. Tara, day. Tara, day. Paray, day, tatay. Oh, love you. Ano, tatay? Silip pa yun. Kakitaan mereka menggelilis tatay. Uli lagi. Ako nang gili-ili ko dun sa akong istorya Isang niya. gelilis tatay. Marang magkakita sa tatay ni da.
Yung takanya kaya payong sa planuan. Ay, takain day. Oo. Tagaan kag pasong ni Mario. Bye. Mau na to tay. Achaw. Laban amo. Na. Iban ko na sa day. Ay, inuuning kay bilang arinita. Ay guys. Saging. Aray. Aray. Yung ipwede ganin. Iban-ban sa series. Uwang mga motor sa kunanan. Masabong iro. Hi guys. Dara day me. Ja, rabig ka nang may panahon arang kainit. Ja. Mudong day magpalengke ron guys kay kuan ka nang may palit mig sudan. Grabe palitunon arang mahala begas tag 3,000 nagsako. Nagsasige ka tawa. Di ka lagi talipat og begas. Ang kapadung tawo pala to Ja. sudan. Gusto nga ko nung day pa. Aso, day kaya gusto magigit day. Okay. Palit tayo magsuwa. Tanaw na tagpilang kilo sa isda. Kay arang gadyan ka kung mga tao po guys. Gisumuhan na sila sa karne. O nga, magpalit sa amig isda. Kaya kanang na ay... Kaya pa steri dari. Makagaon ni steri guys. Kay sige kuan, sige katake si Zarong panahon na. Bawa na siya nga sige man si Zarong. Kasi isang kanang isang siglaba isang nag-uupod mi kay kuan kanang na sa to din hilak na ganin ng buntag. Nagilak na ganin ng buntag si diri guys. Yung sa to ang kukakuan. Ngano ko na sa day? Gusto siya matay. Ha? Gusto na siya matay. Ginoo ko gusto na ko nung mamatay Ginoo. Tabangin tamig ampo ni tiri nga ato na siyang sakit kay kapoy na siguro sa isang kahimtang guys, sa matambaw. Di mo sila ngay kakapoy na kay sawazan mas Ginoo. Gahapon buntag nagbarag si Jag yatake pagka before sa kuan nagyatake sa kinahanglan sag nayuban. Naglibog ko nganong gyatake nga dari wa man tay stress kay or nasobra astog kay magsili pagkatug unja. O nga naglibog na kunsa na si Ja. Na maghilak na siya kay kapoy na siya kanang si ijang kuto-kuto bitaw mo kalit na magka mamani mga ijang batiin guys ug ako anon siya kanang atakihon na kay kanang kuan kanang nainsa nga na ijang kuto-kuto mo na siya nga mo kasi jang siguro mo na jang kanang atake sa gipdip sila ijang batiin na kay una kay kanang ijang kuto-kuto man nga murag marag di masabot ja. Ginoo. Ang kentang. Sada guys, ako gamay yung isir do sa ang last nga vlog katubitang ning ko nga pasangilan kog nangawat. So mao to harang istorya ni kay des niagi lagi kanang namay niingon nga kitang tanan na jutay kuan sa kalimot. Bisag ako gali guys makalipat ko mabitaw ako nagpugang jud ko sa katong time nga agang bag ipakalkal na kay nali ko na tug isang pitaka. So nagpugang naman ko guys kaya panginahon na nganong kanang hamang kang kalag ang bag nganong masuko man ko nga wa man jud po ko nagkilabot sa isang pitaka. So mato pagbalik kag ijang kanang nay kalibin nga taga-amo rapod ningon nga dito ra di kunog ijang kanang naay ijang pitaka gibutang sa ilang lingkuranan sa muna na nijang kuana aranan ijang sipat-sipat kay pakal ipabubog ang bag sa ang nana ano nga may bubog guilty ba ko nga wa mang jud ko nang ilabot sa pitaka. So alam man jud ko nagtinga guys sa ningon ra ko nga agahang gikahaglo kan dadto kay basin og ag bisang kay daghan basta sa mga kauban atong time mga nagting ingan din ni hitabo. Nakitimbang si Ja si Jang malita kay mula sa Manila nag-over ko no og kanang naay kilo sa kanang singanda ni kanang bitang 7 kilo sa Bajaj Free daning ticket natin kuan guys. Kanang nay mong sakay ta og eroplano ja agbagid simpre mo nang over na imo nang bayran. So timbang sa isang malita 30 ka pin na malagi mitimbangan dadtong dako nakitimbang sila. So ako dito ra ko sud wa jud ko mo ato dito speaker sa shop kay kananay dito ra ko special pahuway lagi ko. So adto ko ni nga to speaker si Mario ra dito kanang nay katubitong ijang
kanang bulkit ta bo kuana nagbulkit. So wa jud ko ning gawas adto. Ning balik na magbazi nila ko karidjot nangawa na sila ning balik si Jan nagwanga na. Asa ko nung pitaka mo to nga. Ako na may naura ko. Si Mario sige ingon nga. Way lang taw ning sudari ako ra kay ni ako dito ra ko spika. So subo man jud ko ning gawas. Isa jang gipeges nga ag isa ko nung pitaka gibutang dadto sa katong bag na nga butanganan og ang gibutang ag saging. Unsa kay ako man sa isang gikuan nga ipa kuling lagi ko na ko nganong mo kuling man ko sang bag wa man gajud ko mo punit. Mo to nga ako guys ing taas ko pasensya ni pasensya naman jud ko wa jud pero hapit na jud ko kasumbagan ang nana murag lahi na jud ni kay jud ang ipages. Oto nagatawat ko kay jay man sila pangitag balik-balik sa kalsada kay na unsa magajig nahug nisdaan ja napunitan og lain. Ija jang ipagas nga kami nagkuha kay ija jang gikon nga dito gibutang matunga ako. Nagkubog nagang daghan murag lain na jang gibati. Pasalamat si Jang nga wa ning gawas ang pagkamalita kay og na timingan sa nga gisapot ko aw nga si Jang na kay og mo pasangil jud sila na ug kunuhay laman jud og laing tawo nakapunit ug nahug sa daan ja wa man jud ni sa gibutang nato ija man jang ipages nga dito jud ni sa gibutang sang bag ara jang daka ang kuan nato guys kay ma itabo jang mapasangilan gajud bing nangawat og pitaka bawo pilay sud putong pitaka ha ja mato kay nanuy man sa Ginoo pagkatata diha na magkatong laki na ingon nga kanang nay ag ijang pitaka gidutang les ng Quranan yan na pagsa guys. Hila ka sa karon. Ningila ka ba ni kay? Zaganiha. Ningila si Zaganina ningan nga ko anan sarto si Zakay gusto na ko siya mamatay nan sana. Tay Kapoy na siya sa kinabuhi ko. Buhi lagi masabtan kapoy na asay kwanta. Strong. Diyan. Sa? Usahay. Mawate ba ta nga strong takaadyo. Tara ko'y panahon nga moabot jud nga ka mabati ni mo kapoy na si kaadyo. Nga makahana patagdagatan. Pero di lagi, nagkamari kong taas ng kinabuhi sa Ginoo. Ganina guys, gilak-kilak ni buntang sa atake. Bawo nga no to si Zara, ang kinaan siguro da ng mangga. Naginulit pas mangga na, isudi ha. Wow, sarap ko buo. Nja. Manito, manalagi to guys. Yung mapasangin lang ta. Nja. Pero, kay ipakalkal gang makangahang bagi pakalkal na kay itong pitaka. Muna nag-istorya kay nalagi na ingan nga ang kalimot way gahom. Bitaw tinod bitaw na mo to. Pisan na loy pud mi ate. Agang gikonan kay wa pud magsuri na ha. Nasungot ko. Ay di lang ko nagsuri. Amang gibizaan guys kay nilakaw may pagin pa nga diarag pitaka amang gibizaan kay basig di ko kapageng. Mo to ning padaga na mismo to ning ato na misbay sa family house kay basig ko kapageng ba kay napenget ko. Laparohon. Kasumbagan ako sa kijang giingan nga naglaig sinipatan na kay agizang gusto ipakal kahang bag buang na gusto hilabot ta. Unsa kay ning naman diha naman nga diara gibili ni mo singkuranan ginang Mario gang ango man di ka. Morte am gi istorya nga ging na sa ging angon sa ning lakaw nami kay basag di ko kapageng. Guys, gikan giatake. Astro katong ganina. Kailan ito? Ha? May relasyon mo ka asawa ko? Relasyon! Kirira, kabit, number 2, mistress relasyon! Huwag mo ako matertere! Gata ko slimil. Ansa? Gara ko nung ito para na pwede dyan. Gara na dyan. Guys, gikan giatake. Astro katong ganina. Kailan ito? Ha? May relasyon mo ka asawa ko? Relasyon! Kirira, kabit, number 2, mistress relasyon! Huwag mo ako matertere! Gata ko slimil. Ansa? Gara ko nung ito para na pwede dyan. Gara na dyan. Anja, bato sa Demig Mercado. Kay mamalingki sa mig kanang sa dagpanuto kay dami dagang pagkaandari puro lagi karne. O na nga ngita sa aming isdang sinabaw. Pagkara ka bedyon te? Kita. Palit na sa isda na yun na Ay, nagkuha kong kambal.
520, ma'am. Lamat, mama.